Nakalas ang usa ka inahan samtang naangol usab ang iyang bana human nahugnoan sa riprap sa usa ka subdivision ang ilang balay dihang ni bundak ang kusog nga uwan kagabii sa Barangay Tisa, dakbayan sa Sugbo. Anang report ni Alan Domingo. Kini ang actual rescue operation sa mga biktima nga ana sa sulod sa ilahang panimay nga nahugnoan sa riprap. Buhi nga naglihok pa ang babae nga nanag-iya sa panimay nga si Elisa Arangis Batin, 49 anyos, samtang gitauran og oxygen sa mga rescuer. Nadat-ugan sa natipak nga riprap ang katunga siyang lawas. Samtang ayang banang si Liberato Nonoy Batin, 49 anyos, may unang naluwas sa mga rescuer tungod kay anaaman siya sa mas kuyaw nga sitwasyon. Pasado alas 6 kagabi atol sa pagbundak sa kusog nga uwan, nahugno ang riprap sa usa ka subdivision. Apan tungod sa kalisod sa pagluwas kanila, nakaadlawnan sila. Og buhi nga naluwas ang bana nga gihatod pagdali sa tambalanan. Samtang wa na makaagwanta pa ang asawa nga hinungdan sa pagkabugto sa iyang gininhawa. Gireklamo naman, gipiktura naman agud sa mama nga kuan dito kay diha man gud ang likian na sir. Kana likian diha. O diha og diri. Nya giadto wala raman, wala may kuan. Matod sa anak sa magtiayon nga si Brian nga kauban nila ang duha pa niya ka igsuon sa sulod sa balay apan nakadagan sila og nakalingkawas sa kakuyaw. Samtang gitahasan ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang Office of the Building Official nga imbisigahan ang pagkahugno sa riprap. Gitataw sa mayor nga angayang manubag kung mapamatud ang adunay nagpasagad sa netabo nga misangpot sa trahedya. Misaado sa bang mayor nga abagahon ang tanang galastuhan sa pamilya sa biktima. Ato na sang giawhag no ang Office of the Building Official to do their investigation. But in the meantime, our DSWS has already taken action. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.